Title sa akong message, Let God Write Your Story. Tuguti ang Dios mo'y mo sulat sa imuhang story. Life is full of adventures. Usahay mokatawa ta, usay manghihilak pud ta, usay nindot kay syagit, usahay napoy mga tao nga mas pilion nila ang magpakahilom lang. Ang kinabuhi sa tao sa kalibutan, isa ni kasugilanon, isa ni ka-story. Gani sa atong time karon daghan nag mga best nga mga stories of all times. Nay mga movies nga di gid malimtan gikan pa sa una hangtod karon sa atong generation. Hinumdum ko sa ako ang apuhan kini mga katigulangan bitaw, hilig ni sila share sa story sa mga tao nga nangamatay na. Hinumdum mo, moingon na gani na inyong mga nanay, inyong tatay nga si anhing kuan biya sa una, kugihan kay tumuin ani. Isa na ka-sign nga nanamo sa old age. Ambot ning mga nanay ug tatay o mga lola ug lolo, ganahan kay sila sigig subay sa mga tao bitaw nga nangamatay na. Nindot hisgutan usahay ang life sa mga tao nga niagi na nindot og gibilin sa atong life. Ang reality sa atong life, one day, ang mga tao maghisgot sa imong kinabuhi. Hisgutan imong life, imong mga apo karon, imong mga anak puhon, hisgutan nila ang imuhang kinabuhi. Tud kay musugot tag sa dili, ma-expose gyud ang story sa atong life. Question, 10 years from now, 20 years from now, unsa ka nga klase nga story ilahang paminawon gikan sa imuhang kinabuhi? Mahappy kaya sila maminaw nimo kana moingon bitaw imong apo nga si lola sa una inani gid to siya, si lolo inani gid to siya, si papa di gid to sa musugot basta inani mi. Ma-inspire ka ang maminaw sa story sa imong life one day. Now, first of all atong hinumduman ang matag life dinhi sa kalibutan naa ni unique ug special kaayo nga katuyuan. Unique ang atong life story, special ang ato ang life story. First of all, unique ni siya tungod kay matag usa ka tawo sa kalibutan naa kay kagulingon nimong story. Lahi-lahi tag sugilanon, lain-lain taog, lain-lain og purpose ang Ginoo sa atong life. Unique gyud ka. Ang imong purpose lahi sa yaha. Nay kagulingong timetable ang Ginoo sa imong kinabuhi. Ug na siya story nga giandam sa imo nga ikaw lang gyud ang maka-perform ni ana. Special ang imuhang story, ang imong life tungod kay mogamit ang Ginoo mga special nga mga tao, special nga mga opportunities. Gani ang imong life gitawag ning isa ka masterpiece. Sa tanang gibuhat sa Ginoo ang tao mo'y pinaka-unique ug pinaka-special. Kay gikan ta sa abog, giagi tag process og nahimo tang usa ka extraordinary nga piece. Ug sa tanang binuhat sa Ginoo ang tao lay na ay kalag ug na ay espiritu. Munay nakapahimo na tong special. There's something in us nga wala gid sa ubang creature. Naatay soul, tungod sa atong soul masabtan nato ang Dios. Dili ma-express sa God iyang love sa mga kahoy. Dili kasabot ang mga kahoy unsay love. Di ma-appreciate sa mga animals nganong si Christ namatay sa cross. Dili maka-appreciate ang mga planets, stars, galaxies unsa nang sacrifice nga gihimo sa Father pagpadala ni Christ sa cross. Ang tao lay makasabot ana because we have this spiritual nature. Natay kalag, natay espiritu. Tungod niya na diha makig-communicate ang Dios nato. Munang special ta kay kita lang ang naay kapasidad makasabot kinsa ang Dios ug unsa ang Dios sa atoang kinabuhi. Now sa atong generation daghan nag mga inventions. Ang mga tao karon mas ma-amaze na ta sa mga new discoveries. Grabe ang pagsaka sa atong technology. Arita sa larangan sa mga robots, na natay mga humanoids nga mga robots nga maka-feel na sila murag emotion sa tao, maka-interact na sila sa atong emotion.
nga istoryaon nimo ang robot kung mukatawa ta, mukatawa pud sila. Mura sila makasabot, part silang program nga maka-connect sila nato partly sa atong emotion o sa atong mood. Na mga humanoids robot nga mura na gid sila humans, pero dili sila human. Arita sa larangan sa atong mga sakyanan kanang mga Tesla cars, isa ka klase sa car nga di gyud ka halos maaksidente. Nga pila ka meters away or kilometers away, ma-detect na ni Tesla car kung naabay aksidente nga nas unahan, ma-detect niya ang mga traffic, di na ka kinahanglan mag-drive, pwede ka matulog, hatod na kasi mo ang padulngan. Ma-detect niya pila ka meters away, na kusog kay nagpadagan sa likod. Siya na mismo, pila pa ka meters, muhimo na siya mga possible nga mga changes, buhaton para malikay ka sa disgrasya. Inana ka high-tech na nga to ang mga technology sa sakyanan. Even sa itong mga satellites, sa una 3G lang, nanay 4G, karon nanay 5G, pila na ka satellites, thousands of satellites ang giplano ituyok sa ato ang globe para sa preparation sa pag-improve sa atong technology. And grabe na siya ka rapid kayo ang progress sa atong technology. Pero you know what? Kung mubasa kag Bible, the greatest invention way lain ang tao. Ang tao gyud gihapon. Walay scientist nakahimog DNA gamit ang abog or ang clay. Walay scientist nag-experiment nga nahimong usa ka babay ang usa ka rib sa lalaki, usa ka guso. Walay scientist makahimo niana. Although nanay mga clonings, i-clone imong naong mao gyud sinultihan imong sigurong buhok, imong character, personality, pero never sila makabuo og kagulingong DNA. Unique gyud ang tao. There's only one greatest inventor, God, sa tuang life. Now, inana ka unique ug special ang atuang kinabuhi. Aside ana, we have our spiritual nature. Sa ako nang giingon nyo kaganiha, naatay buhi nga kalag. Actually, ang nagstorya karon siyang tubangan, ang ako lang physical nga body, tungod sa akong physical nga mouth or throat, na dungog niya akong tingog. But deep inside, na ay soul behind this body. Ang akong thoughts, gikan ni sa akong soul. Na ay kay kalag, na kay spiritual nature, and therefore na kay spiritual need. Na kay need, gahapon, nangita kag food, nangita kag water, kag giuhaw o gigutom ka. Physical need na siya. Pero sulod siyong body na kay soul, imong soul nagdemand o nagneed na siya mga spiritual food, spiritual water, spiritual nga satisfaction. Na something deep inside in our body or life or nature nga dili gyud ma-meet o ma-provide sa mga material things. Muna matingala ta, mo acquire tag money, nung dumo sa una, mingon ka nga, well, maka-income na kog 10,000 per month, satisfied na ko. Gitagaan ka sa Ginoo, sinitabo, kulang. Nangita kag way nga mo improve. Lord, tagaan na kog 20,000 per month, satisfied na ko. Gitagaan ka, kulang gihapon. It's because it's not about money. There's something nga ginalong imong inner being nga bisan pag nakay kwarta, nakay relationships, nakay power, na kay mga material things, kulang gihapon tungod kay that time ang imong soul nay nagdemand, nangita og nangayo. O bisag unsaon nimo feed imuhang soul sa mga material things, dili gyapon na masatisfied. Kaya nga tong soul nagkinahanglan nig spiritual nga satisfaction. And only God can satisfy those spiritual need. Muna ang tao kung di sa muduol sa Ginoo, empty ug kulang gyud siya gihapon. Muna'y nakapayunik sa tao. Naay part na to nga kita lang makasabot sa God ug naay part sa God nga kita lang po'y makasabot. Inana ka special. Ingon ni Prophet Isaiah sa Isaiah 55 verse 1 and verse 2. Tanawa si Prophet Isaiah, tanawa imong life. Everyone who thirsts, come to the waters, and you who have no money, come, buy and eat. It means free.
Nganong free ni siya, it refers to God's grace. Verse 2, who do you spend money for what is not bread, and your wages for what does not satisfy? Ingon si Prophet Isaiah, duol mo sa Dios. Free iyang grace, free iyang mercy, free iyang love. Wala pa ni duol ni Christ, ni surrender ni Christ, nga gipaninglan sa iyang utang. No, gibayaran na ni Christ ang ato ang sala sa cross. And therefore, na imong free iyang grace, free iyang mercy, free iyang love. Munang once mo duol ka sa Ginoo, feel ni mo gyud ang satisfaction kay gibayaran ni Christ tanan sa cross. Na-question si Prophet Isaiah, nganong si kag spend si mong money nga di makasatisfied si mong soul? Nganong dagko kitag investment sa mga butang nga igo na makapaibog sa tong mata pero di gid makahatag og satisfaction sa tong inner being. And this is reality, no? Dagko kitag plans sa atong life, dagko kitag mga goals sa atong mga listahan. Pero I don't know, dako bag part ang nag-goal ba gyud kag improvement sa imong spiritual life. Nag-goal ba ka nga one day unta sa church mahimo kong leader? One day makadala kog souls diha sa Ginoo. One day kini ako mga bata, apo, anak, auntie, lola, lolo, madala nako ni sa church. So only God can satisfy. Now, tanaw na to ang background sa mga katawhan before. Si Alexander the Great, one time, na balaka og naguol siya sa iyang pagka-great conquerors, ingon siya, wa na ko'y i-conquer. Naguol siya, gawa na siya i-conquer, and that talks about power. He had the power to conquer nations, soldiers, and buto na naon, well, happy na unta kini siya kay great conqueror, pero naay sadness iyang life. Gani, worst ang iyahang namatyan. King Solomon, he's got relationships, 700 wives, 300 illegal wives, 1,000 tanan. Plano mo labuan si Solomon? 1,000 ka mga babaeng Solomon. This talks about relationships, sexual demand, fleshly demand. Aside pa na, according sa record sa iyang time, pinakadato si King Solomon. The wisest king, pinakadato during sa iyang time. And you think happy si Solomon, satisfied si Solomon? Ingon ng Bible, dili. Ug wala siya na satisfied. Ingon pa siya, well, ang tanang butang nagalabay, nagaabot, nagalabay. Wa gid kay makita nga katagbawan ilawom sa adlaw. It's because na-realize ni Solomon nga ang pinaka-importante sa tanan, dili material things, dili power, dili relationships, dili money, kundili ang imong personal relationship sa Ginoo, imong status as a child of God. Abi nimo, bisan biya unique ang atong life, special atong life dinhi sa earth, di gyapon nato makita ang atong value. Daghang mga Christians ang ginatreat nila ilang life murabag dili gyapon importante. Nakoy guitar before sa college life, nakoy guitar sa STI da Mandawi sa una. Akong guitar 500 pesos lang to, second hand, baratuhon, pero pinangga kay nako to. Dadto na kog school, ibili na kog school pero ginasininaan nako. Gibutang nako sa among library nga wa gi bisan kinsa makahulam, gawas ko musugot ko. Pinangga nako akong guitar, ako'y owner adto. Akong classmate na siya guitar, mahalon kay gyud. Mahadlok ko mukupot kay mailhan man imong guitar nga mahalon. Pero lang, iyarang ibilin-bilin, si kinsa rin mo gamit, dili niya hipuson, and wala pa'y bulan, daghan na kay mga buak-buak. Abi nimo ang value nimo nagdepende sa imong owner. Kung ang imong owner dili mo atiman sa imong life, dili mo hatag nimo og value, wala ka sa sakto nga owner. Pero kung naka sa right owner, ma-feel gid nimo gagyampingan ka. Dili ni kanindot sa guitar. Siguro ikaw tong mahalon nga guitar, talented kay ka nga tao, daghan kay kag relationships, power, influence. It's not about you, it's all about God. Siya ay owner. Kung siya nag-own sa imong life, ma-feel nimo nga valuable gid ka. Pero kung dili pa siyang owner sa imong life, dili niyo ma-feel
nga special ka at ubangan sa Dios. So life, our stories here on earth, puno ni siya sa mga mysterious nga mga butang, pero unique ug special ni siya tungod kay ang Dios mo naghimo ug na nag-iya nato. The second thing is, not all stories will make history. Moabot ang time nga malimtan nato ang tao. Dili tanang tao sa kalibutan mo bilin yung record sa history. Pila lang, decades, years ago, kinsa may mga hinumduman na to, mga great philosophers, great conquerors, Alexander the Great, Aristotle, kanang sila si Constantine. Pipila lang ang mga tao nga itong nailhan. One day, muuli tas langit. One day, mabilin na to atong mga loved ones diri sa yuta. Hinumduman siguro ta nila pila ka months, year, or even 5 years. Pero sultihan ti kadali ra kayo malimtan ang tao. Pero nay mga tao nga lisod gyud limtan sa atong life. Once ang tao nibilin sa best kayo nga memories sa atong life, once ang tao nahimo bang best kayo iyahang journey dinis kalibutan, lisod gid siya limtan. Numdum ko ni Kobe Bryant, di ba? Na-crash man tong helicopter yang gisakyan. And ang gihimo day nila, katong area gyud nga na tagakan sa helicopter, gibutangan nila monumento ni Kobe Bryant. Na isa ka statue dito, na si Kobe Bryant dito, and then kupot niya sa giyang kilid iyahang daughter nga nagbitbit og bola. So gi-remember to siya nga place nga didto in town na hagsa ang helicopter ni Kobe Bryant uban ang pila ka mga tao ug iyahang daughter. Tung ano na siya tod kay di na to gusto limtan ang mga tao manggod sa atong life. Na isa ka invention nga moabot daw ang time nga ang tao dili na ilubong sa isa ka rectangular shape nga box. Na gi-promote o gi-endorse ng coffin one day, isa na siya ka oval or egg shape siya nga coffin. And then dito na isulod ang patayng lawas sa tao atong murag oblong siya nga shape. Isulod dito ang tao, ilubong siya sa yuta, iniglubong niya sa yuta, ang babaw sa yuta tamnan siya isa ka kahoy. Ikay magpili unsa nga kahoy imong gusto. And then iniglabay sa panahon, of course katong coffin nga nas ilalo mo mix to sa yuta, mahimo tong fertilizer, ug katong kahoy nga gitanom sa babaw, ang iyang roots mukuhag nutrients ngadto sa tao or inato nga body nga nalata na dito sa yuta. Ang ilang concept is inigdako sa kahoy, at least ang kahoy nabuhi sa gikan sa nutrients sa tao nga gilubong didto. And gusto nila nga usabon ang picture daw sa mga minteryuhan. Nagbisita daw sa minteryuhan, mura na siya glasang. So kahoy na yung pangitaon didto, oy mo ni si kuan, mo ni nga kahoy. Dili ni incarnation, pero ilang gitagaag lahi nga picture og dimension ba ang atong mga minteryuhan nga dili ma-preserve gihapon ang nature. Ngano na siya kay gusto lagi sa tao nga ma-preserve nato ang memories sa ato ang mga loved ones. So once na kay best nga story sa yuta, hinumduman gyud ka sa tao. Attractive gyud ka sa tao. Pero kay balo ba ka nga imong life sa earth na duha ka volume? Ang first volume sa atong life mo ni ang life nga wala pa ta sa Ginoo. Mo na volume 1. Wala pa nimo nahatag imong life sa Ginoo. Volume 2 mo na ni ang life nga imo nang gi-surrender imong life sa Ginoo. That's volume 2. Hopefully nanay volume 2 atong life karon. And sa volume 2 sa atong life, naagi transformation diha. Nay changes, nay kabag-uhan. Kabalo ba ka nga mas attractive sa tao ang kinabuhi nga nabag-o kaysa kinabuhi nga talented or gwapa or gwapo? Tanaw atong Facebook. Padaghanay. Amo ko na mga mag-selfie or kanog yung mga mag-selfie. Ilagi ng pit-piton ug mayo ilang lips ug ilang upping para cute sila tan-awon sa picture. Daghan na kay mga filters. Tingala ka nga
lagom-lagom man siya, ni pink man ang naong. Grabig filters. Unya, masuko pag ugway mo like, ugway mo heart. Tungod kay gusto ta attractive ta sa tao. Pero abi nimo, di na nimo kinahanglan pa magpanindot si mong figure para mahimo kang attractive. Ipakita lang ang imuhang transformation. Pakita sila sa changes sa imong life. Unsa ka before nga wapas Ginoo, unsa ka karon nga nanas Ginoo, ma-attract biya sila ni ana. Di na ka kinahanglan magsayo-sayo pas TikTok para i-follow kas mga tao. Once mailhan nila nga ang tao nga lang nailhan sa una sa ngit-ngit nga kalibutan, inani na karon kinabuyos kahayag, sila mismo mo admire sa imuhang life. Dili kinahanglan mahimutang attractive sa kalibutan. No, himong attractive imong life atubangan sa Ginoo. Hinumduman gyud ka sa tao. Muni point ni Christ ningon siya sa Matthew 5:16. Let your light shine before men that they may see your good works. Kabag-uhan. Good works. Ipakita imong good works, pakita imong kabag-uhan diha sa pag-alagad sa Ginoo, hinumduman gyud ka sa tao. Gawas nga attractive ang life nato diha sa Ginoo nga dunay kabag-uhan, influential pud ni. Dali madala ang tao kung nakita nila ang atong life nga duna poy hinay-hinay nga kabag-uhan. Yes, abli nga Bible atong life. Ug tan-aw nila atong life based sa ato ang gi-claim nga mga follower ta ni Jesus Christ. Unsaon man nato pag-transform? Unsaon man nato nga makabaton tag kabag-uhan? You know what? Wa tay capacity mo bag-o sa tong kaugalingon. Lisod gyud ta bag-ohon kung kita lang. We need the intervention of God para mabag-o ta. So first of all, we need the Holy Spirit. Once ang Holy Spirit na nasa tong life, posible gyud tang bag-ohon. Dili siya imposible. Mo nagingon sa Ephesians 1:13 nga misulod ang Holy Spirit sa imong body at that moment nga gi-receive nimo si Jesus Christ. Muna ang tao nga wala pa kadawat ni Christ, lisod gyud bag-ohon. Pero na mga tao nga nabag-o tungod sa doktor. Ingon ang doktor, "Sir, biyain ni aron kita pa kas imong apo pohon. Biyain ni sir aron kita pa kas imong anak nga mudako." Yes, mausab ang tao, pero ang genuine nga transformation bunga gid na sa Holy Spirit. Munay lisod kayo gyud pabalikon na sa iyang dating life. Na once ang Holy Spirit mo transform sa atong kinabuhi, dali ra na siya smooth, dili ta kinahanglan pa mag-suffer tungod kay ang Holy Spirit mas powerful sa atong life. The second thing is renew your mind. Renew. Ingon ang Romans 12:2, be transformed by the renewing of your mind. So we need to have a constant renewal sa atong mind. Renew means to change your direction. Change your mind toward God. Limti imong past nga life, imong wrong direction, follow ka sa direction sa Ginoo. Munay renewal of mind, or in other term, repentance. So once mo follow tas direction sa Ginoo, bag-ohon gyud ta niya. Pero kung ikaw gyapon ang mosunod sa imong kaugalingon, di gyud ka ka-expect og transformation. The third thing is have faith in God. Importante ang faith during sa atong transformation. Kay kung wa tay salig sa Ginoo, ngano gud taong mabag-o man ta, di man siya able maka-transform sa atong kinabuhi. Ingon ni Paul, Romans 10:17, faith comes by hearing, and hearing by the word of God. So dili mo grow imong faith kung dili ka magabasa sa iyahang pulong ug dili ka maminaw sa pulong sa Dios. It means part sa atong growth ug sa atong transformation ang kanunay nga pagpaminaw sa pulong sa Dios. Importante na siya. And the fourth thing is right influence. Dapat natay right influence. Dili lang ingon nga nagapray ta, nagabasa tag Bible, and then ang Holy Spirit na nato, dapat ma-exercise ang ato ang daily nga attitude, personality sa mga tao nga ginakuyog nato. Kung sige kag kuyog sa mga tao nga puro na lang di mao ang ginahisgutan,
O mag-expect man kag kabag-uhan. Pero kung magsikag kuig sa mga tao nga naa kay bag-ong makatunan, then hulata lang mabag-o sad gyud ka. Kaya ang Ginoo mo gamit siya mga right people, right influence para tabangan ka simuhang growth. Munang ingon bitaw ni Paul, 1 Corinthians 15:33, do not be deceived, bad company ruins good morals. Muguba gyud. Munang pangita mga tao nga makatabang nimo both spiritually and practically, aron paspas ang atuang transformation. So gusto ba kag kabag-uhan? Gusto ba kag bag-o sa imong life? Gusto kag transformation? Change jud kag lifestyle. Mo change kag principle, mo change kag direction sa imong kinabuhi. Now, sadang ang tao bitaw mamatay, sadang ibutang na sa sementeryuhan, duha man lang ka butang ang ibutang dito sa iyang lapida. Iyang tuig gipanganak ug ang tuig namatay. Moro gid na. Bisan unsa ka kasikat, bisan ang mga known nga mga celebrities, Hollywood actors, great presidents sa ato ang mga nasod, ini kamatay nila ang gipangbutang, namatay atong tuig kuan. Nabuhi atong tuig, namatay atong tuig kuan. Mo lang gid na ang mabutang sa imong lapida. Mo lang nang mabutanga ang mahinumduman sa tao. Pero abi nimo lahi kung naakas Ginoo. Tanawa ang Luke 10:20. Sa Luke 10:20 ingon ni Christ, nevertheless, do not rejoice in this, that the spirit are subject to you, but rather rejoice because your names are written in heaven. So ay kabalaka kung RIP lang ang ibutang dito sa imong lapida pohon o sa atong lapida pohon. Ang tuig lang gipanganak ta, tuig ta namatay, pero ang imuhang name gisulat gyud didto sa langit. Importante na siya, it means ang imuhang life di ay recorded ginatanan sa heaven. Di gid ka kalimtan sa Ginoo. Malimtan ta sa tao pila ka years from now, pero ang imuhang life gina-treasure gid na ngadto sa langit hangtod sa walay katapusan. So again, aron gusto ta mahimong meaningful atong life, mahimong attractive atong life, ipakita ang imong kabag-uhan. Obey sa Ginoo. Ayog follow sa standard sa kalibutan. Tungod kay ang standard sa kalibutan isa ni kadakong prisuhan sa atong spiritual life. Number 3, God is the best author of our lives story. Wanay laing pinaka the best nga author o director sa atong life. Ang Dios na matag story na kinahanglan gyud author, di man moabot ang usa ka story walay nagsulat nga na walay author. Nakoy nailhan pipila ka mga author sa secular sa ilang mga writings. Isa din si William Shakespeare, si Agatha Christie. Isa ni sila sa mga nitatak gyud nga mga writer or author sa history. Pero abi ninyo, nabi tulo ka author pod sa atong life, sa story sa atong life. First, si Satan. Second, pwede pod ang God. Ikatulo, pwede pod ikaw sa imong kagulingon. Kung wala pa kas Ginoo, si Satan gyud author sa imong story. Unsay pasabot ana, si author mo'y nagbuot unsay imuhang padulngan, unsay introduction sa imong life, unsay body sa imong life, unsay conclusion sa imong life. Once si Satan mo'y mag-authorize or mag-direct sa imong story, puro gini distraction, pwede ni kadautan. The second thing is, kung ang Dios pod mo'y imong ipa-guide sa imong story, tagaan kanyang best good nga life story dito sa earth. Wa siya nag-promise og nindot nga life, wa siya nag-promise og hayahay nga life, nag-promise siya og strength, hope, nag-promise siya confident nga life og victorious nga life. So once ang Ginoo mo magsulat sa imong story, di gid kanya ipahamak, tagaan kanya good nga ending. Usay pod mo withdraw ta sa Ginoo, pwede ikaw ang mahimong author sa imong life story. Ikay magbuot ba? Ilogo nimong ballpen, ako'y buot ba sa akong kinabuhi. Mo ni ang life sa mga Christians. Daghang mga Christian,
nga kitay nagbuot sa atong sugilanon. Gusto na to kitay magbuot kanus ata mo palit ani, kanus ata mo adto ning dapita. Kitay nagbuot kanus ata mo himo nini nga desisyon. Muna ang time nga kita nay nagdirect sa atong life. Ingon ang Proverbs, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Lean not on your own understanding. Feeling na to say bright patas Ginoo. Feeling na to kita mo'y nakibalo sa tanang butang. Verse 6, Proverbs 3:6, in all your ways acknowledge Him. He shall direct your paths. Verse 7, do not be wise in your own eyes. Kayusay feeling na to, maayo na kita sa ato ang pananaw. Pero in the sight of God, isa din ni kadako kayo nga distraction. Bata pa mi sa una, nung duman ako akong lolo, na may apuhan, ang among lolo manggod sa una, isa siya kapanday. Isa siya kamayo nga panday akong lolo. Na siya kagulingong design, na siya kagulingong nga style. And then, hilig po na ko sa una, hilig mig balay-balay. And then, di pa man ko kayo kabaw mo himog balay-balay, magkupot kog martilyo, maglansang-lansang, mga dagang kig samad-samad akong kamot. Hilig ko himog balay-balay sa una nga, ako lang ba, di ko magpahilabot. And one time, naghimo kog balay-balay, di man mao pagkabuhat, bati kayo, nangagputol ang kahoy, sayang ba, kay ipanggabas na nako, nindot kay nga mga kahoy. So naghimo ko, duha kadlaw na kong binuhat, dito ko naghimo atong kasya na mo, nakadto dito. Bati kay sa tan-aw. Sadang bati na kayo, gitawag na ko akong lolo. Ayuha kong balay-balay, bi. Dito pa niya giayo kong balay, gipanindot niya, ug nindot na kay tan-awon. Abi nimo, inana ang atong life. Gusto na to kita mo panday sa tong future, sa tong life, sa tong family, relationships. Kita say maningkamot, and in tan-aw ginato kung murag bati, magani akong plano di ay. Guba naman akong pamilya, guba naman akong life. Lord, diha nato modol sa Ginoo, diha na nato niya ipa ayo og trabaho. That's life, munay reality sa ato ang kinabuhi. So once imong idol imong life sa Ginoo, pandayon niya ni usab. I-rewrite niya imong story. I-erase niya imong story nga imo lang gibuhat-buhat. Siya maghimog story sa imong life. Di siya mahutdan og story. Di siya mahutdan og ending. Daghan kayog ideas atong Dios unsaon niya pagpadagan ang story sa atong life. Kinsay mag-expect, for example, ang kriminal nga si Saul. Kinsay mag-expect nga maymo siyang apostle. Naitabo na sa iyang giduol iyang life sa Ginoo. Kinsay mag-expect ni Joseph, the dreamer. Gitagak sa tabay, pila ka years wa na nakit-an siyang mga igsuon og amahan, gibaligya sa Egypt, na priso pagyud. Kinsay mag-expect in town nga mahimo siyang second great person in command sa Egypt. Why mag-expect? Gihatag lang ni Joseph iyang life sa Ginoo. Again si Peter nga usa ka ordinaryo kayong mananagat nga mahimo ding usa ka skilled kaayo nga preacher labi na sa day of Pentecost. Ngano na ordinaryong tao pero grabe manulti si Peter. Tungod kay ang Ginoo mo'y work out sa iyang life. Once ibalik nimo imong kinabuhi sa Ginoo, unsa man na kaguba, pandayon niya nag-usab. Paninduton niya na pangusbon niya ang attitude sa tao. Pangusbon niya ang dagan sa atong pagpuyo sa atong family. Ang Dios day makahimo ana. Walay government nga naka-offer gid ana sukan. Well, atong government maka-provide sa mga material needs, education, pero when it comes to spiritual nga pag-nurture o pag-guide nato, ang Dios lang gyud makahimo niana. Naka-imagine ba ka one day, unsa kay imong life 5 years from now, kung imo lang yung itugyan imong kinabuhi sa Ginoo, kung nala kay heart sama bitaw sa heart ni Saul, kung na kay heart sama sa heart ni Apostle Paul, ngawa niya hunaw na iyang past mistakes, iya lang gisurrender tanan sa Ginoo. Unsa kay life nimo 5 years from now? Daghang plano ang Ginoo nimo nga di niya mahatag tungod kay di man pud ka musugot.
What if musugot ka? What if buhimo kag desisyon karon? Lord, ako nang isurrender nimo akong life, akong relationships, akong money, akong problem, kining burden, Lord, sa akong emotion ug sa akong heart. Akong isurrender nimo tanan, Lord. Unsa kahay life nimo 5 years, 2 years, 1 year from now. Di ta kasulti na, pero isa ka butang ang pinaka-sure, bag-ohon yun kaniya. Bisan ang mga tao nga nagtan-aw sa imong life, dili ka tuo sa naabtan sa imuhang kinabuhi. Wa pa nahuman ang Dios nimo. The fact nga naglingkod pa ka, nakadungog ka siyang mensahe, nagkupot pa siya sa ballpen sa imong life. Napa siya'y pwede buhaton. Nigawas nimo niya sa church, nagunauna siya unsay pinakamaayo niyang iandam nimo nigabot sa balay. Di siya mahutdag ink nimong pangkanta, bisan pagtigumon ang tanang dagat himong ink, dili na enough nga dili na ingon nga enough i-describe sa kaayo sa Dios. Di siya mahutdan og plano sa imong life. So again, hunahuna adaw, natugyan na ba nimo imong life sa Ginoo? Na ba kay dream sa imong family? Na ba kay dream sa imong career? Na ba kay dream puhon sa imong life? Gusto ba nimo ikaw ang maningkamot niya na or ang Dios mo'y maningkamot niya na para nimo? Simple lang ang iyang request, surrender. Give up. I-surrender sa Ginoo imong pain. Nabay pain nga lisod kayo kuhaon sa tong heart. Nabay hatred nga lisod ki kalimtan ng usa ka tawo. O nabay burden, past mistakes nato nga na corner ta diha, di ta ka forgive sa ato ang kaugulingong sala. Nabay na ana nga prison cell sa imong inner nga life. Surrender daw na sa Ginoo. Tan-awa sa iyang buhaton. No one day sama ni Joseph, mubarog ka sa isa ka stage. Kuyog atubangan nimo ang mga tao nga mo'y nagdaog-daog nimo sa una, and one day sila na ang muluhod magpasalamat kanimong blessing imong life ngadto nila. One day mahimo kang Peter, usa ka ordinaryong tao, pero nahimong usa ka powerful nga influencer sa mga tao nga di niya kaila. And one day mahimo kang isa ka Moses sa karon nga generation. Usa ka tawo nga nagtago-tago in taon siyang sala, walay confident sa iyang kuglingon, pero sa nagitugyan niya sa Ginoo iyang life, nahimo siyang usa ka good influential kaayo nga leader. Again, daghag plano ang Ginoo sa imong life nga iyang ihatag sa imong kinabuhi. Pwede karon, ugma, next week, or next year. Pwede niya buhaton anytime. Naghulat lang siya, kanusa ka mo surrender diha niya. Simple lang ang pag-surrender sa Ginoo. Wa ni nakinahanglan educational background. Di kinahanglan mo memorize kag daghang verses. Di kinahanglan mo pray kag taas kay tanan or mo hilakan pagid nimo. Ang pag-surrender sa Ginoo, una ang pag-humble down sa imong life. Lord, dili nako kaya akong kinabuhi. Bugat kay Ginoo, burden kini ako ang partner, lisod dadon sa church. Burden kini akong mga anak, badlungon kayo. Burden kini Lord akong relatives nga nahimong babag sa among pag-grow. Burden kini Lord kining mga silingan nako. Burden kini Lord kini akong business. Burden kay Lord akong pag-eskwela. Burden Lord kay wa may kwarta unsa ako pag-eskwela. Burden Lord ang health condition sa akong papa or mama. Lisod ni kay Ginoo dadon ihang balatian. Church, tanang burden sa atong life, tanang pain sa atong life, pagtawag na sa atong atensyon. Gitawag sa Ginoo imong atensyon para muduol kaniya. Kay di gyud ka muduol sa Ginoo kung nindot kaayo ang kahimtang sa imuhang kinabuhi. Amen. So let's bow down our heads. Tuguti ang Ginoo mo rewrite sa imong story. Tuguti nga siya mo guide sa imong life. Siya mo open og new doors, open og new opportunities. Tuguti ang Ginoo mo control karon sa imong kinabuhi. Labaw pa sa imong expectation. Na plano ang Ginoo nimo nga sukad wala pa nasulod sa imong hunahuna. Just one step of faith karon sa Ginoo. Lord, mo ni akong life guba, frustrated, disappointed, discriminated and rejected, Lord. Pero I know, Father God, ikaw lang ang maka-fix nako.
Duol sa Ginoo, i-surrender imong life, i-surrender ang tanang burden nimo sa Ginoo. And then, kung man mo surrender sa Ginoo, pag kinabuhi ng malinawon, siya na'y bahala ni adtong tanan. Ma-amaze lang ka sa iyang buhaton sa imong kinabuhi. Ang imong part, ang pag-surrender lang yun. Ginoo, salamat dining orasa Ginoo sa imong gihatag nga favor namo Lord. Thank you sa imong anak nga si Christ sa cross. Iyang gikuha Ginoo ang sala nga nakapababag sa amo ang relasyon diha nimo. Thank you Lord sa message. Even Lord sa mga wrong doors, dead end sa mong life, nag-open ka Ginoo bag-o nga mga opportunity, bag-o nga mga goals, bag-o nga mga plans. Lord, tabangi mi nga mahatod mi sa mga tao nga makatabang namo Lord. Mga tao nga magamit unta Ginoo para tudluan mi, i-correct mi Lord, mag-guide ug mamogrow mi Lord spiritually. Sa matag usa Ginoo nga nadinhi karon nga mitugyan silang burden, mitugyan Lord silang problem. Unsa man nga klase Ginoo, nagpray ko Lord nga imong paminawon ang hangyo karon silang kasing-kasing. Ayaw tagaigbabag Lord ang ilang desire sa paggrow, sa pagduol diha kanimo pagtugyan sa tanan. I-bless Lord ang tanang mihimo karon sa desisyon. I-bless ang imong katawhan. I-bless ni nga church. Kining tanan amahan akong ginaampo sa gamhanan nga pangalan ni Jesus Christ. Amen ug amen.